Salamat o karon padayon ta sa ato ang ikawalo, no? So, mao na ni ang ikawalo nato nga bahin sa atong serye nga ang plano sa Dios sa iyang katawhan nga ato ning gikutlo sa basahon sa Episo. Diin ang una, naghisgot ta og mahitungod sa kaminungdanon sa ato ang pagkatao. Mahinungdanon kayo ang atong pagkatao mga igsoon tungod kay kita gibuhat sa Dios usama sa iyang hulagway ug sa iyang panagway tungod alang sa usa sa kakatuyuan nga kitang tanan makahimaya sa Ginoo. Makahimaya sa atong buhi nga Dios. Mao ni nga aduna kita iglesia nga ikaduha natong gitun-an sa ikaduhang bahin mao ang pagkamahinungdanon sa iglesia. Kita mao ang iglesia o kita ang gihimo nga tropiyo sa grasya sa Dios nga mao ang ikatulo nato nga bahin sa ato ang serye, no? Diin ang ato usab nga tungod ining mga pagtulunan ang atong nadawat, ato usab makita kun unsa gayud ug atong mahibaluan kun unsa gayud ang labaw nga mahinungdanon nga atong pagabuhaton isip mga Kristohanon, no? Mao na nga kinahanglan mahibalo ta kun unsa ang mahinungdanon natong buhaton, mao na nga kinahanglan usa ka butang nga atong pagahimuon mao ni ang panaghiusa. So mao ni ang ikalima nga punto nga ato ning gisgutan nga mao ang paghatag nato og prioridad o atong tagaan og priority ang panaghiusa. Kay mao nay gidesire sa kasing-kasing sa Dios nga ang mga Kristohanon magkahiusa bisan pa ang mga dili Kristohanon magkaiusa kita diha sa pagambahan, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ug dinhi dili gayud nato kalikayan mga igsuon sa ato ang panagtipon, sa atong panag-abot, sa atong panagiusa. Aduna gay panahon nga dunay panagbingkil, dunay mga kahiubos o mga butang nga buhaton sa kaaway aron kita mabungkag. Busa mo na atong gisgutan sa ikatong niaging ikaunom nga bahin nga kun duna man kita niya ng mga kasuko, kaligutgot o mga kalagot, mga unsa mga dili maayo nga pagbati ngadto sa atong isikatawo, ang giingon lamang ni Pablo, isalikway. Ato na siyang isalikway kay mao na hinungdan nga makabungkag sa ato ang espirituhanong kinabuhi ug panaghiusa diha sa atong mga kaigsuonan. So mao ni nga ang ato karon nga bahin nga atong paghisgutan mahitungod kini sa ato ang trabaho o mahitungod kini sa ato ang sa ulipon ug sa agalon o servant ug sa iyang master o kaha empleyado ngadto sa iyang manager. So mao ni ato ang paghisgutan karon ug ang titulo nini, ang title nini mao ang himua nga mahinungdanon ang imong trabaho. Himua nga mahinungdanon ang imong trabaho. Matag usa kanato mga igsuon do na gid tay trabaho. Ug matag usa usab kanato aduna tay boss o aduna sa tay mga tawo nga gidala. So kita sad ang boss. So both sides ana dunay pagtulunan nga atong makutlo kun unsa o nato paghimo kining maong pagkahimtang sa kinabuhi nga diin kun ikaw man ang agalon o ikaw man ang ulipon adunay gitudlo si Pablo kanato kun unsay maayo nga buhaton. So atong gikutlo ni sa basahon sa Episo sa Episo 6 kapitulo 6 bersikulo 5 ngadto sa 9. So akong gihangyo mga igsuon manindog ta agig pagtahod ug pagbasa nato sa balaan nga pulong sa Dios. Atong basahon ang taga Episo ang bersikulo 5 ngadto sa 9. Akong gihangyo nga ako'y mubasa sa bersikulo 5, unya kamoy mubasa sa 6, ako'y mubasa sa 7, kamoy mubasa sa 8, ug atong dunganan pagbasa ang bersikulo 9. Okay? Sige, akong unahon pagbasa ang kapitulo 5 nagingon dinhi. Kamong mga ulipon, kinahanglan magmasinugtanon sa inyong mga tawhanong agalon, uban ang pagtahod o kahadlok sa tibuok ninyong kasing-kasing sama ngadto kang Kristo. Mangalagad kamo
uban sa maayong kabubuton ingon nga alang sa Ginoo ug dili alang sa tao. Kamong mga agalon, ang sama ni ini, uno nga na ang pagpanghulga kanila, ingon nga nasayod kamo, ang ila o ang inyo usab nga agalon, anaa sa langit, o Asiya, walay pinalabi sa mga tao. Magampo ta mga igsoon. Ato'y do ko itong mga ulo. Amahan na mo langit nun, salamat Ginoo Lord, nga ikaw Ginoo, nagapadayon Ginoo Lord God, sa pag-amuma sa imong mga katawhan. Imo kaming gidala din hini maong dapit Ginoo Lord God, tungod sa usa katuyuan Ginoo God, nga kami magkahiusa diha sa pagsalig kanimo, magkahiusa kami Ginoo Lord God, sa pagkahibalo sa imong mensahe, nga imong ihatag sa matag usa nga namo kakinabuhi. Ug salamat Ginoo Dios sa imong kahigayunan, nga imong kaming gipaabot nining maong dapit nga safety Ginoo God Lord, ug nagampo kami nining taknaa Ginoo God nga ikaw Ginoo ang imong presensya magpaltaliwala kanamo. Nagampo usab kami Ginoo Dios nga ikaw Ginoo magadihog sa matag usa, ikaw Ginoo hatag sa imong balang espiritu aron makabaton kami kaalam ug among masayran ug masabtan ang imong mensahe nga imong ihatag nining higayuna. Ug salamat usab Lord sa imong paggamit nining imong alagad, isip tigpamaba sa imong pulong, dihugi usab Ginoo, gimuala man kong instrumento alang sa imong bulaton. Kini imong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ang mga igsoon. So na ay quote nga ako ang nabasa, ningon dinhi nga ang imong kinabuhi diha sa imong pagtrabaho, kinahanglan nga magpakita nga ang Dios nagpanglihok sa imong kinabuhi. Akong usbon, ang imong kinabuhi o ang atong kinabuhi diha sa atong pagtrabaho, kinahanglan nga magpakita nga ang Dios nagpanglihok sa imong kinabuhi. So importante jud kaayo nga sa matag obra nila pa, obra man ang trabaho, no? Sa matag trabaho o obra o buhat nga atong paghimuon, isip empleyado, agalon o kana ulipon o trabahante, atong siguroon nga kinahanglan mapakita nato nga ang Dios nga pinaagi sa atong trabaho nagpanglihok sa matag usa nato kakinabuhi. Ang mga Kristohanon moangkon nga sa unang tugon ang mga Romano anaay mga ulipon nga nakatabang gayod kanila. Apan atong tan-awon nga halos tanan sa lugar sa halayong sidlakan nagahimo nini pagbaton og mga ulipon. Mao man ni kasagaran sa unang panahon sa Imperyo sa Roma nga aduna sila'y mga ulipon. Busa ang Biblia wala mag-usab niini nga sistema. Dili nato makita sa Biblia nga giundang ang pagbato nining maong pamaagi nga at maghimo silang mga ulipon. Ang apan nagtanya Ginoon sa tawhanon og legal nga sumbanan aron makontrolar og malimitahan kining maong buhat. Kay sa una mga igsuon kasagaran ang mga ulipon, grabe kayo ang pagtratar sa ilang mga agalon. Bisan pa gani kung unsa gamay lang ang sala, depende gina sa ilang agalon kung unsa nga kastigo ang ilang gihatag. Bisan pa ngadto sa punto sa kamatayon. Ang balaod ni Moses nagsulti nga ang mga agalon walay kinatibuk ang katungod sa ilang mga ulipon. Mao ni gipa abot ni Moses, no? Sa iyang balaod nga dili gud kita mao ang tag-iya. O ang mga agalon dili gud mao ang tag-iya, kinatibuk ang tag-iya sa ilang ulipon. O naghisgot usab kini mahitungod sa pag-abusar ngadto sa ilang mga ulipon. Mao nang gisgutan kini ni Moses tungod kay nakita niya ang kahimtang sa mga ulipon ni adtong mga panahon na. Ug ipamatuod kini sa Biblia nga ang kinatibuk ang paglakaw, dignidad o katungod sa mga ulipon uban sa ilang mga agalon atong makita dinha sa Job 31:13 ngadto sa 15. Atong basahon. Nag-ingon dinhi, kung ako nagsalikway sa katungod sa akong sulugoon, lalaki o sulugoon nga babae, sa diha nga sila nagdala og sumbong batok kanako,
Unsa mo niya ang akong buhaton sa diha nga motindog ang Dios, sa diha nga siya magpakisayod unsa man ang akong itubag kaniya. Dili ba nga siya nga nagbuhat kanako diha sa taguangkan, nagbuhat usab kaniya, dili ba nga usa lamang ang maghulma kanamo diha sa taguangkan? So giingon din sa basahon sa mga igsuon nga kung sa panahon nga maningil ang Dios kung unsa ang imong gihimo sa imong ulipon. Sa atong panahon karon ato usab mapangutana sa atong kaugalingon kung unsa man ang imong gihimo sa imong isig kaingon. Unsa may atong gibuhat sa atong mga kaigsuonan. Bisan pa man nga magtan-aw ta nila nga ubos, apan ato lamang nagpatan-aw gipahinumduman kita dinhi sa maong bersikulo nga ingon dinhi nga dili ba siya ang nagbuhat kanako diha sa taguangkan, nagbuhat usab kanila. Kitang tanan usa lamang ang nagbuot kanato sa atong kinabuhi. Ug kitang tanan usab giusa lamang paghimo sa Dios. Usa ang nagbuhat sa katawhan busa, dili gayon nato angayan nga kita magdaog-daog sa atong isig katawo. Bisan pa ang gisigutan nini ulipon. Kay sa unang panahon moingon kag ulipon, naay ulipon sad nga wala nagyoy katungod, naay ulipon nga naaragyod sa agalon tanan ang pagbuot kun unsay buhaton. Mao ni ang minsahi sa basahon ni Moses, sa balaod ni Moses nga undangon ni ingon man si Pablo. Mao kini ang iyang giingon. Lahi kini sa ubang nagpalibot nga kultura. Lahi-lahi sa ubang kultura. Ang pagkaulipon mitumaw usab kini sa kalibutan sa mga Romano, sa imperyo sa Romano. Nagbana kini nga miabot sa 85 ngadto sa 90% ang nagpuyo sa Italia. Ato ni isgutan kanin dito sa Italia. Sa una ug sa ikaduhang siglo, meaning sa first ug second century. Domini, no? Sa ato pa after Christ, no? Mga ulipon o mga ulipon ang gigikanan. Kasagaran nini kaning 85 ngadto sa 90% nga nagpuyo sa Italia, mga ulipon o ang ilang gigikanan mga ulipon usab, no? Kini mga ulipon lahi sa mga ulipon sa lahi sa ang dito sa American South, sila adunay katungod sa mga pribilehiyo. Lahi ni ang sila makasimba, pwede sila magminyo, pwede magtigom og kwarta gani mahimo nilang bayran o paliton ang ilang kagawasan. So lahi-lahi ato makita din lahi ang kahimtang sa mga ulipon, depende sa lugar o depende sa ilahang agalon. Matod pa ni Cicero, usa ka Roman statesman, abogado, scholar, philosopher, writer ug academic skeptic, madunahon nga ang mga ulipon makabaton sa ilang kagawasan sulod sa 7 ka tuig. Ang gipasabot ni Cicero dinhi nga kung ikaw ulipon makaserbisyo ka og 7 ka tuig, ikaw makabaton na sa imuhang kagawasan, makapangayo ka na sa imuhang kagawasan. So sa Roman Empire wala gibasi ang pamanit o lain-lain nga kultura sa mga ulipon. So dito sa Roman Empire ang mga ulipon mahimong bansayon, tun-an nila, mahimo nilang tudluan. Unya daghan sad ang mga ulipon nga nahimong edukado. Daghan nahimo nga mga magtutudlo tungod kay gitagaan ang mga ulipon og kagawasan sa pagkabot nini. Aduna gani mga professor nga mga ulipon, mga doktor ug mga adunahan. Ug ang niadtong panahon na ang mga kaulipnan sa panahon ni Pablo lahi sa American South. Dili maayong sundon kining gibuhat sa uban, apan kun atong tan-awon dili manigyud siya lunsay gayud nga dautan tungod kay kini nag-agad lamang kun unsa ang buhaton sa ilang agalon ngadto kanila. So dili gyud kanunay nga nagbase sila sa istrikto o sa ilang pamaagi nga ilag yung ibuhaton sa ilahang mga ulipon. Kay doon na may mga ulipon nga nakabaton silang mga agalon sad nga maayo. Sama sad sa atong pagpanrabaho. Dili nato malikayan nga sa atong pagtrabaho na ay manager nga maayo. Naasay manager nga manager gyud, no? Dili ta kasabot sa batasan tungod kay iyang gitan-aw nga manager siya. Na naka-experience ko ana may igsuon nga sa akong gitrabahoan sa una. Ang among manager moingon gina siya nga tuman gimo sa ko isugo kay ako ang manager.
Nindot na kay siya hungungan nga, sir, nahibalo na mi dugay ra. Gikan pa sa pagpang-apply na magtrabaho, nahibaw na mi ikaw manager. Pero mao ginay balik-balik ba? So mao nay usay di pariha gyud na manager nga maayo, nasay manager nga self-centered. Di na to kalikayan kay tungod tao man lang gihapon lain-lain ang pamaagi. Nya tungod sa kadaghan sa mga imperyo sa Roma, dili sa kahibugnan nga adunay mga ulipon ug mga agalon sa iglesia nga gitanom ni Pablo sa maong lugar. So makita nato nga nag-abot ang ulipon ug mga agalon. Kung adunay porsyento sa mga tao sa iglesia sa Bagong Tugon, lagmit adunay kasagaran sa porsyento nila adunay background sa pagkaulipon o kaha anang higayuna anaa sila sa pagkaulipon. Apa nag-abot sila diha sa usa ka iglesia, diin mo ni ang iglesia nga gidal ni Pablo. Nag-abot ang agalon o ang kining unsay ngalan ani ulipon. So ug atong makita dinhi atong dunay atong patulunan nga tulo ka mahinungdanon ng pagtulunan nga atong makutlo tali sa relasyon sa ulipon ug agalon. So ang una atong makita dinhi ang trabahante mo trabaho sa Dios nun nga paagi. So gi-address ni sa mga ulipon ug sa ato karon mga trabahante, no? Mga trabahador nga kinahanglan mo trabaho kita sa Dios nun nga paagi. Ato nang mabasa sa Efeso 6:5 ngadto sa 7. Nya atong basahon pagbalik, no? Gingon dinhi nga kamong mga ulipon kinahanglan nga magmasinugtanon sa inyong mga tawhanong agalon uban ang pagtahod o kahadlok sa tibuok ninyong kasing-kasing sama ngadto kang Kristo. Ayaw niya ng paagi nga linigoy sama ni atong mga nagpahimuot sa mga tao lamang, kundi ingon nga mga ulipo ni Kristo nga sa kinasing-kasing magtuman sa kabubuton sa Dios. Pangalagad kamo uban sa maayong kabubuton, ingon nga alang sa Ginoo ug dili alang sa tao. Mao ni ang unang punto nga sa atong pagtulunan karon nga ang trabahante mo trabaho sa Dios nun nga paagi. Ug mao kani ang iyang bersikulo nga diin kita makakutlo sa ato ang mga pagtulunan dinhi sa maong mga sitas. Ang ikaduha niini mga igsoon mao ang mga nangulo. Kani gi-address na usab ni siya ngadto sa mga manager, ngadto sa mga agalon, dito sa mga leader, no? Nga ningon dinhi ang mga nangulo modumala sa pamaagi mga luluyon. Mao ni gitudlo ni Pablo sa mga trabahante, naging siya nga kinanglan mo trabaho ta sa Dios nun nga paagi. O ang mga manager o mga agalon modumala usab sa ilahang mga ulipon o sa mga trabahante pinaagi sa pagka maluluyon, no? Ang ikatulo nini nagingon dinhi nga ang Dios mubayad sa madagayaong pamaagi. So ang atong gisgutan mao ang trabahante o ang agalon ug unsa man ang ilang gihimo. Ang mga trabahante naghimo nini dili lamang alang silang agalon kundi gihimo ni nila alang sa Dios. Ingon usab ang agalon nga ang agalon usab maghatag usab og pagtagad, maghatag og respeto sa mga trabahante ug mubaya kay nasayod kita sila nasayod usab nga ang Dios mubayad sa madagayaong pamaagi, walay limit. Sobra-sobra labaw pa sa ato ang gidahom. So atong tanaw ng una, ang trabahante mo trabaho sa Dios nun nga paagi. Una atong makita nini nga kinahanglan unsaon man nato pagtrabaho sa Dios nun nga paagi, kinahanglan nga anaa sa saktong kahimtang ang kasing-kasing kung kita mo trabaho. Kinahanglan anaa sa eksakto nga kahimtang ang atong kasing-kasing diha sa atong pagtrabaho. Kay kasagaran daghan nga nagtrabaho, kasagaran sa mga magtrabaho, mao to akong giingon nga ang ilalang kaugalingon mo ay gitan-aw. Ang maayong tabang lisod pangitaon, makaingon ang mga employer o mga amo, ang maayong tabang lisod pangitaon tungod kay ang mga tao self-centered o self-serving. Ang gipasabot nini ang kanang mga trabahante o mga ulipon. Kasagaran dili unahon paghatag og interes ang ilang employer. No? Dili hatagan og pagtagad o interes ang ilang employer hangtod nga dili nila makita o dili makita sa trabahante nga sa ilahang pagtrabaho pabor nila.
Di ba? Mao mo ginay kasagaran nakasugat gyapon sa kuana. Mao may kasagaran sa reklamo sa mga trabahante nga maura man ni akong sweldo, maura sa ni akong trabaho. Di ba? Unya ugwa ang amo, to nagsigig lingkod-lingkod, nagligoy-ligoy. So mao ni nga kasagaran mao gini mahitabo, mao nga ang mga employer makaingon gayud nga ang maayong tabang lisod pangitaon kay nakita niya iyang nasinati nga ang kasagaran sa iyang mga tao nagsalig lang sa ang ilang kaugalingon maoy giuna. So isip mga ulipon o mga trabahante, adunay nagdumala kanato nga leader o agalon o kita mga trabahante susama sa mga ulipon sa unang panahon busa atong tan-awon kung unsa ang gisulti ni Pablo nini ang atong mabasa sa Efeso 6:5. Atong balikon pagbasa mga igsoon unsay giingon diha sa bersikulo 5. Kamong mga ulipon o atong dinis atong panahon kamong mga trabahante kinahanglan magmasinugtanon sa inyong mga tawhanong agalon. Kinahanglan magmasinugtanon sa inyong tawhanong agalon uban sa pagtahod o kahadlok sa tibuok ninyong kasing-kasing sama ngadto kang Kristo. Kung ang atong pagtanaw sa Dios mao sa ang atong pagtan-aw sa atong agalon nga kalibutanon tungod kay ang Dios nagtan-aw usab kun unsa ang atong gibuhat. Dili malilong na sa Dios kay ang tanan dayag gayud sa iyang mga mata. So nag-ingon kini nga masinugtanon sa tawhanong agalon uban ang pagtahod ug hadlok. Unsa may punto, unsa may importante diha nga atong himuon sa tibuok ninyong kasing-kasing. Sama ngadto kang Kristo. So ang konsepto niini nga wala kamo trabaho lang sa imong agalon o leader kundili una sa tanan nagtrabaho ta alang kang Kristo o diha kang Kristo nga nakakita sa matag motibo o intensyon sa atong mga buhat bisag wala pa ang imong kalibutanon nga agalon. Mao ni ang gingon nga ug naa gani ang amo, naa gani ang manager, nindot kay ta mo trabaho. Busy, no? Bisa pagkabliton. Dili mo kuan kay serious kay nga trabaho. Makaingon sang manager kininindot ni siya nga trabahante na, no? Mao man yang gipangandoy sa mga manager o sa mga agalon ang maayo mo trabaho. Diha bitaw toy video clip akong nakit-an. Kini usa ka kompanya na kinahanglan siya gyud og nindot maayo mo trabaho. Nga eksperto gyud sa natad sa unsay ilahang gusto nga i-hire, no? So sa video clip ra nang ako nakita, no? Sa pag kani siya doon na siya appointment sa secretary sa maong dako kayo nga kompanya. So pagsakay niya sa eroplano doon na sa ini pasahero nga kanang dako-dako sad og gidakon ba. Ayan. Ingon talang tambok, no? Nitupad na sa iyang lingkuranan. Unya iya nang gimalditahan. Gitamay niya ba? Grabe man, dako man gyud, eksakto man gyud ang gidakon. So diha pa lang gani sa eroplano iya nang gitamay ang katong babae. Nga mahimo pa di siya musugot nga molingkod. Gingnan siya sa babae nga adto ka dito lingkod niya, ako lang ko diri. Aron di ka maagi-agian. Di man siya musugot. Ay siya, di ka musugot, barog diha kay musud ko. So while nila nagbiyahe sila, na sila sa eroplano. Sige gini pasingit ang katong babae nga dako, no? Dila nato inong tambok kay ma-heart niya sila. No, dako nga babae. So mao to nga kanang nadugay na dayon ang larga ingon ang kaning stewardess nga pasensya lang ta kay medyo ma-delayed ang eroplano kay naay importante kay yung tawo nga gipaabot. So naalaktod pagsulti ni abot ang maong tawo lalaki nga matured na. Nya minahuman nato niya iyan ang nagkaon-taon to ang katong babae no nga dako nya iyang gibadlong kay saba ko no kanang chiskor siguro unsa pa na dinha no chichirya siya sorry sige lang siya paubo sorry gyud nya istorya sila na unsa ilang mga kuan nga iyang kasinatian nganong grabe ang iyang gigian sa kinabuhi kay sukad sa kaniadto pa sa dugay ng panahon mao ra gitamay sa mga tawo tungod ang iyang gidakon. So gingan siya sa babae bisag unsa pa na imong istorya wala jud ko'y kalibot, wala ko'y labot nimo bisag makras pa ning eroplano ako'y labot nimo. Grabe ka pagka kuan niya sa babae. So niabot ang katong last nga pasahero ang gipaabot. Pagkahuman,
Ingon niya siya, nilingkod siya dito. Uy, tawag niya ang katong dako nga babae. Siya, naalagi ka. Diyo nibong siya nga kaila niya. Ana. Karon pag-ingon sa lalaki nga, na ako'y appointment dito sa atong office nga, na ay nakakuha tag the best employee. No? Pinakamaayo. Mao ni siya ang ato ang gikinahanglan. So, mao to nga, iyahang sultihan siya sa ngalan. Ang katong babay, nakadungog siya sa name nga gimension atong lalaki. So, pag mention sa lalaki, siya, uy, siya man ito. So, laktod, siya day, andunay appointment, giadto ginila dito sa ilang opisina dako, nga siya day, ang dunay appointment atong lalaki. So, naibong to ang babae, nga matinamayon, nga nganong kaila sila karing babae. So, ningon siya nga, kaila day mo, siya, mao na siya mao na ang atong appointment, atong interviewon karon. O niya, ningon ang katong babae nga, kaila day mo ni, imo ning sekretary. Ningon tong lalaki nga, ma'am, dili na nako sekretary, mo na'y tag-iyas kumpanya. Wala. Mao na nga kung magtrabaho ta, kinahanglan gyud kinasing-kasing nato. Makita na diha sa gawas atong batasan. Ngayang gitamay to wa siya kibaw day mao day tag-iya ang appointment niya kay nasuko na gyud siya nganong magsigsamok-samok nga na siya importante kay appointment atong usa ka tawo nga diin mao day ang sekretary atong tag-iya sa maong kompanya. So gingna day siya sa babae. Sorry. Dili na mi mo hire nimo. So ingon na, it's a lesson for us, no? Ato ng leksyon nga kita bisan pag naata sa atong trabahoan, ug labaw na sa tanan bisan asa ta ang atong kinaiya nga makita nato sa atong pagtahod, no ni gingon ni tibuok kasing-kasing sama ngadto sa pagtahod nato ni Kristo. Mao gi atong buhaton gihapon, dili mausab kay tungod mao kanunay nagtan-aw ang Ginoo kanato. So kinahanglan seryoso kita sa pagmalagad sa Dios sa kinasing-kasing. So mao to ang una kinahanglan nga ang trabahante mo trabaho sa Dios non nga paagi, no? Unya kinahanglan unsaon seryoso nga kasing-kasing, kinahanglan tinud-anay gayod, no? Mao na ang ikaduha na kinahanglan nga anaa kay sinseridad. Kinahanglan sincero ka sa imong pagpangalagad sa imong kalibutanon nga agalon. Kung ikaw trabahante, kinahanglan mutahod ka sa imong manager, mutahod ka sa imong boss, ma-supervisor na siya munsa. Basta labaw na nimo, tahura na siya sama sa nagtahod ka sa Ginoo. Ipakita ang imong pagkatao, ilabi na gyud ka kay Kristohanon ka. Ipakita kung unsa ang imong nakatunan din na sa kinabuhi sa pagkakristohanon. Mao na nga kinahanglan ana kay sinseridad, naa kay seryoso ang imong kasing-kasing, kinahanglan sinseridad usab ang imong pagpangalagad diha sa imong kalibutanon nga agalon. Ang Kristohanong empleyado o empleyada kinahanglan nga usasad kabutang, kinahanglan masinugtanon. Kinahanglan masinugtanon ug dili nato ibaliwala ang sugo sa atong boss, no? Usahay mo ingon na ta, yes boss, mutando ta sa gisugo sa atong agalon apan dili nato buhaton. Inigpangita na sa atong agalon nganong wala buhata, daghan na kay tang katarungan nga atong isulti aron ma-justify ngano nga wala nato buhata. Apan sa tinuod wala gyud ta mutahod sa atong kalibutanon nga agalon. So ingon ni ana, nakita usab na sa Dios mga igsoon. So usahay suguon ka, moingon ka, muliraw-liraw lang ng mata na sa gisugo, no? Suguon sa gawon. Nya magunahuna niya para niya dili maayo ang mong sugo. So magunahuna siya nga mobalibad siya. Moingon siya nga di man tumaayo ang sugo ni sir. Pero dili na mao ang punto. Kay ikaw gisugo, basta dili na siguro daotan gyud na nga sugo o ikamatay ni mga sugo, ang imong buhaton o ang atong buhaton mao ra gayud ang pagtuman sa sugo sa ato ang agalon. Kinahanglan nga mutuman sa ilang boss tungod kay mao kini ang sakto nga sila kinahanglan mahigugmaon, no? Napagigibutang niya, kinahanglan nga mahigugmaon ka nga mobuhat nini. Walay dili maayo nga motibo ang mga Kristohanon nga trabahante. Tinuod ba na? No? Wala magdautan nga motibo. No? Basig katuyuan lang, no? Pero wala gyapon na. Kinahanglan ang atong pagtrabaho kinasing-kasing, doon natay pagkasinsiro
ug doon na gyud tay seryoso sa atong pagpangalagad sa atong Kristohanon, kalibutanon nga agalon. Ang ikatulo ni ana, ang naa tay seryoso ug sinseridad sa atong pagpangalagad, kinahanglan nga ang ulipon mutuman sa sugo bisan wala magtan-aw agalon sa katuyuan nga kini makapahimuot sa uban. Kay usahay ug wala ang atong agalon dili man ta mo trabaho. Unya ug naa ang agalon nindot kay ta mo trabaho pag-impress sa ato ang boss. Mao nay gipahimangno usab nining maong atong pagtuon nga si Pablo nagdili gayon sa pagbuhat niini. Si Pablo naghisgot sa butang nga kitang tanan atong ginabuhat. Usa siguro anak kay gayon ato ning nahimo. Maayo kay ta mo trabaho kun naa ang atong agalon, di ba? Ambot lang ka, no? Nakahimo sa ko anak, sorry kayo. Nindot kayo mo trabaho. Pero wa nga galon na to adito nagtabi. No? Ug wala gani nga galon, kung musulod gani ang boss, labi na karong panahon na nga wala ang gikalingawan ang mga tao gadget. Inig sulod sa boss, hipos rin ang Facebook. Pak, mao na yun. Dali kinakapawang. Ari man na sa drawer ibutang. Pagkuman, ditso so pitik din sa drawer. So, then ang drawer, to dito, Facebook, sa gitanaw, dire dayon sa keypad sa computer. So, ingon ni ana, mo na gidi ingon ni Pablo nga dili ingon ana ang mga Kristohanon. So, unya ugwa ang amo magtabi, usay magduwa sa cellphone, no? Usahay ang uban matulog. Nya ang uban pagyud klarohon nila nga di na mo balik ilang boss kay munguli sila. Sa grabe ha. Mingo pagyud, gwardiya pagyud ulon. Chip, unsa man to? Mo balik pa to, sir? Sa dinay mo ditso na to uli. Si batsad siya. Naa say mga tao nga ingon ana. So dili na kanang mga kiniiyang kasama niya na mo ni atong gihimo nga ehemplo dinhi nga dili gayud angay nga buhaton sa usa ka trabahante, empleyado o ulipon, no? Ngadto sa ilahang mga boss, ngadto sa ilahang mga agalon. Natay statistics nga nakita nato sa Department of Labor sa gawas niya. Excuse me. Ang statistic kasagaran sa mga American mo trabaho lag 8.8, so 8.8 hours kada adlaw. Mao nay time nila, mao nay oras nila sa ilang pagtrabaho. Base sa pagtuon, no? Dulan sa 2,000 nga full-time workers, ang atong gibasihan din 2,000 lang ka full-time workers nga nasayran nga kasagaran wala magtrabaho samtang anaa sila sa ilang trabahoan. No? Sa 2,000 full-time workers nasayran nga kasagaran, most of them kasagaran nila wala magtrabaho pero naa sila sa ilang trabahoan. Ang average sa mga trabahante nga productive, nga maayo ang ilang mga buhat, sulod ra gyud sa usa ka oras o sa duha ka oras og 53 minutos. Sumao na ang ilahang productive time sa ilahang trabaho tungod kay daghan kayo silang mga sideline. Ang popular na kayo nga unproductive o dili productive nga trabaho mao ni ang pagabuhaton sa mga empleyado nga nagpahimo sa gayon. Ug wala ang ilang amo tuan nagbasa sa balita sa website, nag-update kung unsa nay nahitabo, no? Unya kay ba mo pilay mahagahin ana sa pagtan-aw lang ninyo usa ka oras og 5 minutos. Mao na nay makuha sa 8.8 o 8.8, no? Unya napagyoy usay mudali-dali og check sa social media. Mo take sana siya, mokuha sana siya mga 44 minutos. Kana lang imo na nagikuha ang oras imong trabaho. Mokuha na siya 44 minutos. Maghisgot sa mga butang nga walay connection sa trabaho. Magtabi 40 minutos gikuha nimo sa oras imong trabaho. Nya mag-search og lain nga trabaho. Nag-search kay mangitag greener pasture. Tua sa ilang trabahoan. 26 minutos ang igahin. No? Unya na may kasagaran manigarilyo, mag-beep. Mugwa dito, mugahin sa nag mga 23 minutos. Usahay na ikalit kay mutawag ngadto sa ilang mga higala o mahal sa kinabuhi. Mugahin sa nag 18 minutos nga gikuha nimo sa oras sa imong trabaho. Nya pag human nimo buhat anong daghan kayo mo duol lang sa kadto kay magtimpla kag kape. Di ka nag-break ni sir kay magtimpla kape. Mukuha sa na mga 15 ngadto sa 17 minutos.
Paghuman kay naginom-inom naman kag kape, nag-text na sa kag message, mga diin message kung way labot sa trabaho. Mukao na sa 14 minutos sa trabaho nimo sa imuhang opisina. Kay nahuman naman ka ato, mo break na sad ka, mag-snacks na sad ka. Mingon sa mag-snacks ako kadiyot. Gamay-gamay rin nun, mga 8 minutos. No, kay daghan naman kay kagihimo, daghan naman kay break gihimo. Unya usahay, mingon ka nga, may tindas gawas, magluto sa kusakong pagkaon, adto na kas microwave or kuha kasi imong noodles. Mukaon gihapon nag-oras, mauna ang kasagaran mo nagingon nga average good sa mga tao nga gibuhat nila nga naa sila sa ilang trabahoan. Okay raman siguro na. Pero ang sayop kay ang mga trabahante mo average na lang og 3 ka oras sa ilahang productive nga trabaho. Ang gibayran sa kompanya 8.8 ka oras. Apan ang ilang productive nga ginahimo tungod kay daghang kay sideline 3 na lang ka oras. Sumao na mga igsuon gi-emphasize ni dinhi tungod kay ang pulong ni Pablo dinhi sa iyahang basahon sa Episo nga nagpahimangno kanato nga kung kita mo trabaho huna-hunaa nga dili sa imong kalibutanon nga agalon kun dili gikan nagtrabaho usab ka alang sa Ginoo. Aron malikayan ka ng mga buhata, no? Gipasabot ni Pablo nga dili ni nato buhaton. Kung unsa ka effective ka nga mo trabaho, buhata kini. Bisan wala pa'y nagtanaw, bisan pag wala ang imong boss, buhata kini. Kay kana nagbuhat ka ni ana, dili para sa imong boss, kun dili para usab sa Ginoo. No? Sa maong mga buhat, ang atong ginahimo, gipahimuot ang mga tao, dili ang Dios. Kay magpabisi-bisi man dayon ta. Kinahanglan adunay pagtahod o kahadlok ang imong kasing-kasing tungod kay kita nagtrabaho diha ni Kristo. Ingon nga ulipo ni Kristo, kita mo trabaho sama nga kita nagtrabaho diha sa Dios. Sa bersikulo 5 nag-ingon nga masinugtanon sa inyong mga tawhanong agalon uban ang pagtrabaho ug kahadlok sa tibuok ninyong kasing-kasing sama ngadto ni Kristo. Ngano man gibalik-balik ni Pablo tungod kay nasuta ni Pablo nga bisan pa sa mga Kristohanon ana-aning mga kinaiyaha. Dili ba? Na-aning mga kinaiyaha dili nato malikayan. Tungod kay usahay malingaw na lang tas kalibutanong sistema. Nakalimuta nga ang atong gibarugan diha sa Dios ang atong pagtuo diha ni Kristo. Mao na nga kun mo trabaho sama kita nagtrabaho diha ni Kristo. Atong makita usab sa bersikulo 6 ningon dinhi nga isip ulipon ni Kristo. So kung kita ulipon sa atong kalibutanong nga agalon naa usab hinumdumi nga kita usab ulipon ni Kristo. Sa bersikulo 7 ingon nga ingon sa Ginoo dili sa tao. So ang Ginoo, ang Dios nag-ingon niini, dili ngadto sa tao, dili nato pahimuton ang tao kundi nagtrabaho ta, maghimo ta, kundi alang sa kahimutan sa tao, sa Dios, dili sa tao. Mao kini ang pundasyon nga naghatag nato og motivation sa tanang paagi nga ang mga ulipon mutuman sa iyahang agalon. Mao na ato ibutang sa atong una-una nga wala ta magtrabaho alang lamang sa atong boss. Ang trabahante mo tuman gid silang bosses, sa ilang mga boss o mga leaders uban sa kahadlok diha sa ilang sinseridad, sa ilang kasing-kasing ug sa pagkatinud-anon, dili pagpahimuot sa tao kundi pagpahimuot sa Dios. Mao ni ang kahimtang dinhi nga gitudlo ni Pablo sa mga katawhan kay kini mahitungod man kini sa ulipon ug agalon, manager ug mga trabahante. Kung si Kristo Ginoo sa atong kinabuhi o ang atong pagpangita nga kita mahisakop sa iyang pagdumala, hinumdumi, mutahod o mutuman kita sa atong kalibutanon nga agalon. Mo'y atong gipangandoy nga kita mahisakop sa iyang gingharian. Mo'y atong gipangandoy mahisakop kita sa pundok ni Kristo. Apan wala sa buhat. Igo lamang kitang nangandoy, igo lamang kitang naguna-una, apan wala nato buhata sa sinseridad nga pamaagi. Matoy pa ni Pablo nga ang paghimo nato sa atong trabahoon direkta kini nga may kalabutan sa atong relasyon diha ni Kristo. So sa atong gibuhat karon, isip mga trabahante, ang atong gihimo nag-connect ni
nakonektar ni, nakatakdo ni ngadto sa atong relasyon ngadto kang Kristo. Kaya kung atong buhaton, dili ta mo respeto sa atong mga agalon o sa atong mga manager, niya usahay magpasipala pa ta, dili ta mo tahod sa ilang otoridad, hinumdumi nga ang imong pagsupak diha ana kay problema, dili physical kun dili problema nga espirituhanon. Tungod kay imong gibatukan ang atong Dios nga nagtan-aw sa imong pagkatao. Dili kita hinumdumi nga ikaw nagpamuhat dili lang sa imong boss. Kanunay kitang pahinumduman ni Pablo nga kita nagpamuhat diha ni Kristo. Bisad unsa pa imong buhaton, buhata kini alang sa kahimayaan ni Ginoong Hesus. Ang trabaho lang na siya. Moingon ta, trabaho lang na. Apan kung kini imong mahuman o imong gibuhat alang sa Dios, mahimo kining usa ka pamaagi sa pagsimba. Ang trabaho nato, trabaho lang. No? Apan kung kining trabaho nga atong gibuhat, ang atong mga obligasyon, kung atong buhaton og mahuman, nagpamuhata diha alang ni Kristo, mahimo kining dili ordinaryong pagtrabaho, kundi mauni ang usak pamaagi sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Inumdumi nga si Hesus ang boss sa imong trabaho. Bisan pa og ilis ka og trabaho. Mingon ka kaning trabahoam, doon na kay bag-ong trabaho dito, bisan pag-asa ka mo trabaho. Hinumdumi nga si Ginoong Hesus ra gihapon ang atong boss. Sumao ni, ang ikaduha nga atong punto, nga atong makita ang pinaka dako nga pagtulunan nga atong gisgutan karon. Ang una mao ang trabahante mo trabaho sa Dios noon nga pamaagi. So ang ikaduha nini, ang mga nangulo mudumala sa pamaaging maluluyon. Dini sa Episo 6:9 nagingon, og kamong mga agalon kani gi-address na sa ngadto sa mga agalon, sa mga amo, sa mga boss. Buhata usab ngadto kanila ang sama niini. Unong nga na ang pagpanghulga kanila ingon nga nasayod kamo nga ang ila ug inyo usab nga agalon anaa sa langit, ug nga siya walay pinalabi sa mga tao. Dinhi ni maong bersikulo nakita nato o mabasa nato nga naghisgot ug nagpahinumdum kanato nga atong agalon usara, ikaw maamo ka man, maboss ka man, maulipon ka man, masulugoon ka man, trabahante ka man, usara gyud ang atong agalon nga tuwa sa langit. Nya siya hinumduman nato, wala siya pinalabi, walay pabor-pabor, dili susama sa pamaagi sa tao nga kung kinsa ganito ang kahimutan mao dayoy paboran. Labi na gyud daghan kag maani nga kaayuhan adto gihapon dito magpunsisok ang mga katawhan. Dinhi nag-ingon dinhi adunay punto nga ipakita dinhi nga atong himuon sa agalon ang pagkamaluluyon. Usab himuon niya uban sa pagkatinuod, pagkamatinud-anon. Kung ikaw naghimo ka og pamaagi nga maluluyon, dili na taphaw, dili piki, dili na sa mabaw nga pamaagi, kung dili gikan gayud sa imong kasing-kasing, kinahanglan inubanan sa pagka matinud-anon. Ang pagkatinuod makita umuhaom kung kinsa kita diha sa atong gibuhat. Ang osbon, ang pagka matinud-anon makita umuhaom kung kinsa kita diha sa ato ang gibuhat. So makita dili malilong bisan pa sa mga katawhan. Dili nato matago kung unsa man ang nag-elintabo nga pagbati nga naa sa to ang kasing-kasing nga diin mo banlod unya kanato sa bungaw sa kaalautan sa kapulihay. So mao na magamping kita mga igsoon. Sa bersikulo 9 naghatag og hamubo nga pahimango si Pablo alang sa mga nangulo. Ningon dinhi mga agalon buhata usab ngadto kanila ang sama niini. Nya lahi ang pagsabot niini. Ang pagsabot niini kung giunsa nimo pagtratar ang inyong ulipon o kung giunsa kamo pagtahod o pagtratar sa inyong ulipon, mausab ang paghimo ninyo ngadto kanila. Kini mao ang gipasabot ni Pablo nga ang mga agalon mohimong
ang mga agalon dili mahimong ulipon. Gipasabot o giklaro ni Pablo nga sa pag-ingon nga mga agalon buhata usab ngadto kanila ang sama niini. Wala ni magpasabot nga ang agalon mahimong ulipon. Gipasabot ni Pablo kung unsa ang gibuhat mao usab ang buhata. Ug wala usab siya mag-ingon nga dili disiplinahon sa iyang mga agalon ang ilang mga ulipon kung kini masayop. Walay gidili, walay giusab. Ang gisulti lang ni Pablo, buhata kung unsay gusto nimong buhaton nganha kanimo. Ang iyang ipasabot mao ang pagtratar sa mga ulipon ngadto kanila. Gipasabot usab ni Pablo nga trataron ang mga ulipon sa pamaagi nga mahimaya ang Dios. So kung atong gisgutan gikan sa ulipon ngadto sa agalon, pareho ra gyud mga igsoon. Tungod kay usa ra gyud ang agalon sa ulipon ug sa agalon, usa ang pinakaagalon ngadto sa langit. Busa ang gipahimangno ni Pablo, buhata kung unsa ang gibuhat sa imong ulipon ngadto kanila. Diha kanimo ngadto kanila. Usahay ang mga agalon hadlokon lamang ang mga ulipon pinaagi sa una bunal, no? Kastiguhon nila, hadlokon nila. Sa una na ibaligya nila, hadlokon nila ibaligya ang ilang mga anak, ipalayo kanila. Nagsulti usab si Pablo nga kining mga klasiya sa pagpanghadlok undangon na. Sa panahon ni Pablo ni gi-address sa mga agalon, undangon nila ang paglisang sa ilang mga ulipon pinaagi sa pagpanghadlok. Hinuon hatagan sila og respeto, pagkasinsiro sa ilang kasing-kasing ug maayong kabubuton. Kung ato ning i-address sa atong panahon karon, aduna usay mga kakatawhan, ilabi na gyud og mga boss nga hadlokon dayon ang ilang mga katawhan, ang ilang mga trabahante nga taktakon kun dili mo buhat niini. Mao na ilang buhaton nga tungod kay sila nakapabor nga sila ang agalon, ila usab nga hadlokon ang ilang mga ulipon aron sila muhimo gyud sa ilahang unsa ilang kabubuton sa ilang kinabuhi. Ang ma-apply usab kini sa dunay mga trabahante, no? O kita man boss, dunay mga trabahante o kita man leader, kung ang maong tao gitawag ikaw sa pagtratar kanila sa susamang dignidad, with dignity, ato sa buhaton kini ngadto kanila. Kinahanglan dunay dignidad usab ang pagtagad nato sa atong mga trabahante. Kinahanglan na dunay respeto ang atong pagtratar kanila, isip usa ka agalon. So mao ni ang pagdasik ni Pablo ngadto sa mga agalon, ngadto usab sa mga trabahante. Kay usahay hadlokon dayon nga dili sweldohan kun dili humanon ang trabaho. Pwede ba na? Hadlokon dayon nga dili tagaag bonus. Pasko na ra ba? No? Wa kay bonus ug dili kakabot sa kuta, paita. So mao ni atong makita sa mga katawhan nga wala gayoy Dios sa ilang kinabuhi. Usahay kay magsalig sila nga sila'y amo, sila'y manager, singgit-singgitan lang ta. Unya, istoryahon ta, muratag bata. Nawa na ang ato ang dignidad. Nawa na ang ilahang dignidad. Usab. Kay sila nagtuo nga, mas maayo sila kay sila ang boss o manager o agalon. O sila, dili. Maunay pagtanaw, ubos kayo pagtanaw. Ubos sa si Pablo nagpahinomdom nga ikaw o ang imong empleyado susama o agalon. Gipasabot ni Pablo nga ikaw, boss, o kana imong empleyado, hinumdumi, susama ra ang inyong agalon. Siya nga mao ang ilang agalon ug ang imong agalon nga naa sa langit. Sa ato padili ikaw ang tinud-anay nga boss. Ug ikaw man manager, dili ka tinud-anay gyud nga ikaw gyud ang tinud-anay gyud nga dunay katungod sa imong mga trabahante. Dili ikaw ang boss kundi ang Dios. So ato makita dinhi nga dili siya mudaig, ang Dios dili mudaig sa kadaghan sa imong nahimo nga maayo nga buhat o giunsa nimo pagdumala ang imong mga katawhan. Walay espesyal nga paghimuon nga Dios nga kasabutan. Ug angay nga mahinumduman nga ang mga agalon nga diha sa Dios managsama ra og sa ulipon. Walay labaw, susama sila. Aduna sila usa lamang ka Dios, usa ka agalon, usa ka boss sa universo ug dili ikaw, dili ako, ang Diyos. Muna itong tanahon mga igsoon nga bisan pa sa atong ordinaryong pagkinabuhi, bisan pa sa pagtratar nato sa atong mga kaigsuunan, usahay mo tan-aw ta nga ubos ang atong kaigsuunan.
Sama sa sugilanon nga akong gisulti kaniya. Ug mahitabo usab na kanato nga kita excited kayo nga dawaton sa imong trabaho. Unya nasugatan nimo imong ang tag-iyagid sa kompanya, unya imo lang bugal-bugalan. Mao na bantayanan kay na mga igsoon. So sa sa ikatulo nga punto dinhi, gingon dinhi nga hinumdumi. Hinumdumi nga ang Dios mubayad sa madagayaong paagi. So sa atong paghimo isip agalon, ug sa atong paghimo isip ulipon, o manager o trabahante. Kung ang atong pagtahod sa matag usa, isubay nato, ipasubay nato sa kabubuton sa Ginoo. Nga ang atong kahadlok aduna kitay sinsiro gayud nga kasing-kasing sa pagpangalagad sa bus. O kita usab nga mga boss aduna usab kitay sinsiro nga kasing-kasing sa pag-atiman sa ato ang mga ulipon o sa ato ang mga trabante nga atong tan-awon kun unsa man ang ilang panginahanglan tungod kay kani sila nagsalig kanimo og wala na sila kadangpan busa imong tan-awon ug hatagan mo sila interes labaw pa sa kanimo kay ikaw anaa ang kadagayaan anaa nimo tanan busa tan-awon nimo sila kun unsa man ang ilang panginahanglan. Ayaw sila itratar nga ubos gayod nga ulipon tungod kay ikaw manubag gayod sa atong balaan nga Dios sa imong pagabuhaton. So mao ni gingon hinumdumi nga mubayad gayod ang Dios sa imong gihimo. Tugbangan sa Dios ang imong pagkamaayo sa iyang pagkamaayo. Mao na atong timan-an. Tugbangan sa Dios ang imong pagkamaayo sa iyang pagkamaayo. Kung ikaw maayo dito sa imong isikataw, kung ikaw maayo nga to sa imong trabante, kung ikaw trabante maayo ka sa imong agalon, pagatugbangan ka na sa kaayo sa Dios diha kanimo. Gitapos kini Pablo siyang pagpahinumdom sa ulipon sa usa ka rason, ngano nga mutuman sila sa ilang agalon. Mao ni pangutana dinhi ngano nga mutuman sila sa ilang agalon. Atong basahon ang bersikulo 8 nag-ingon dinhi. Sa Episo 6, versikulo 8 ningon, kay kamo nasayod nga ang tanang maayo nga gibuhat ni bisan kinsa mausab ang balos nga iyang madawat gikan sa Ginoo ulipon man siya og gawasnon. So tataw kayo og klaro nga kun unsa ang imong gibuhat sa imong isikatawo mausab ang mahitabo diha kanimo. Walay balos nga maayo ang ihatag sa Dios kun dili maayo dili maayo ang imong ginabuhat. Sa ikaduhang Korinto 5:10 nag-ingon dinhi. Kay kitang tanan kinahanglan mga tubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa modawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas ang tung body ni Kristo maayo man o dautan. So kitang tanan kinahanglan mga tubang sa hukmanan sa Dios. Sa hukmanan diha ni Kristo aron ang matag usa modawat sa sumala sa nabuhat dinhis kalibutan. So dili gina malilong. Dili na mulabay sa Dios mga igsuon kay nakita niya ang tanan matud pa sa basahon sa Hebrewanon nga ang tanan dayag sa mata sa Dios. Walay mulaktaw sa mata sa Dios, walay mulabay sa mata sa Dios tungod kay ang tanan nakita niya ang mga panghitabo. Dili lang karon bisan pa sa umaabot mao na nga dili gyud kita makasupak niini ug dili na gyud kita makapangulipas niini mga igsuon. Kung ato makita dinhi labi na gyud makapahinuklo kung atong maamguhan nga ang atong dako nga oras o panahon atong gigahin diha sa ato ang buluhaton. Wala na ta maggahin og gamay na lang para sa buluhaton sa Dios. Kadaghanan sa atong gihimo nato sa atong trabaho. Giunsa nato pagtrabaho, mao'y dako kayo nga epekto kung gantihan ka ba sa Dios o dili sa adlaw niya sa paghukom. So sa ato pang gipasabot niya nini, kung unsa man ang atong gibuhat karon, kung unsa man atong gibuhat sa atong isikataw, unsa man atong gibuhat sa atong boss, giunsa man ato pagtuman ang mga sugo, makaapekto kini diha sa paghatag sa ganti sa Dios sa adlaw sa paghukom. Kini maong saan mga igsoon nagpasabot kini ug nagdasig sa mga trabahante nga sila maghimo og maayo nga wala nila bisan pag wala nila mabatyagi. Gipasabot nini nga bisan pag wa ang atong agalon na ay nagtan-aw. Manubag tangadto sa Dios. Mao na nga nag-ingon bisan pa og walay nagtan-aw buhata kini. Kay si Pablo nag-ingon nga wala gyud molabay sa pananaw sa Dios.
ang tanan dayag sa iyang mga mata. Inumdumi nga bisan pa og dili maayo o dili ang pagtratar sa imong agalon, bisan pa sa iyang nakita o wala makita, ang Kristohanon, di man lang yun nato, nga ang Kristohanong trabahante makasiguro nga aduna sila'y langit nun nga agalon, nga ilang kasaligan nga mauusab ang mohatag o ganti kanila sa maayo nga ilang nabuhat. Adunay kasiguruan ang mga Kristohanon nga adunay Dios nga nagtan-aw sa ilang kinabuhi. Adunay kasiguruan ang mga Kristohanon nga adunay langit nun nga agalon nga ilang kasaligan nga mao gayon ang muhatag og ganti kanila sa panahon nga moabot ang takna nga sila pagagantihan sa Dios sa adlaw sa paghukom. Kining maong ganti mga igsoon wala ni pagpili. Walay gipili niya ni. Ihatag kini sa Dios bisan unsa ka, ulipon o agalon, walay special treatment. Kung ang Dios muhatag og ganti, walay special treatment, walay favoritism, walay pabor-pabor. Ang tanan pareho nga hukman ang mayong buhat niya og hatagan kini og ganti sa Dios. Buhat man kini sa usa ka adunahan nga magpapatigayon, nga naghatag og mayong badagayaon nga pagtratar sa iyang mga trabahante, o janitor nga naglimpyo sa mga butang nga wala siya sugua. Ang ganti nga ihatag sa Dios alang sa tanan nga naghimo og maayo. Nagisugot kita din mga igsoon nga gantihan kita sa maayong buhat. Tungod kay kita sa Episo 2:10 wala man din hinato malista. Tungod kay sa Episo 10 nag-ingon ang Dios nga kita ginama sa Dios. Gibuhat kita sa Dios alang sa pagbuhat sa mga maayong buhat nga iya nang giandam daan. So sa ato pa, ang Dios usab ang nagtawag kanato sa paghimo og maayong buhat. Dili kita magsalig sa atong kagalingon tungod kay kita dili kita mohimo og maayo. Gitawag kita sa Dios aron sa paghimo, ilabi na gyud ang mga Kristohanon, gitawag kita sa Dios aron sa paghimo nining mga maayong buhat nga iya nang giandam. Usahay ato pang angkunon ug di pa lang gyud ko bright bugo ko. Di ba? Ang kunon pa nato nga maayo ko tungod kay nakahimo ko aning mga buhata, mga matarong nga buhat, hinumdumi ang Dios ang naghatag niya na aron imo nang buhaton ngadto sa imong isikaingon. Ingon ni ana ang atong sitwasyon mga igsoon. Busa dili kita makaangkon, dili ginato makuha ang dungog ug ang himaya nga alang sa Dios. Kun dili ang atong paghimo nini atong mga buluhaton nga maayo alang sa atong kinabuhi, ang pagdayeg, pagsimba, pagdayeg ato sa atong Dios ug ang tanan dungog himaya iya lamang. Dili mapunta nato. Mao nang likaya nato nga kun dili pa ako, I, me and myself, kun dili pa ako maayo ko. Wala pa na ko ni buhata. Di ba? Daghang kay tagmingon, wa pa na ko na buhata, dili na inana bitaw no. So dili gina nato ang ngayan mga igsoon kay sa tanang maayong mga buhat nga atong nahimo, gikan na sa Ginoo, gikan na sa Dios. Dili kita makaangkon sa dungog o gimaya tungod kay siya lamang ang ngayan nga modawat ni ana. So kung atong tan-awon dinhi, kining maong ganti wala mangyoy pagpili, ihatag ni bisan kinsa. Ang Dios sa tanan natong gibuhat, sa atong boss, sa atong ulipon o sa mga empleyado, muhatag siya og ganti sa walay pagpili. No? Ang Dios maghatag sa matag usa o sa mga trabahante kung unsa ang angay kanila. So kanatong tanan, sumadahon nato tanan mga igsoon, unsa man nga unsa may ma-apply nato ni sa ato ang kinabuhi. Ang gisigutan ni Pablo ang mga agalon o mga ulipon sa unang panahon. Apan sa moderno natong panahon karon dili naman ta makaingon nga dunay agalon. Pwede magani natong tawgon nagyapoy agalon kay naa may nagtahod og agalon gihapon. Apan sa ato ang moderno nga society, dinhi sa atong katilingban, manager na sila. Nya kita mga trabahante, mga workers na atas BPO, no? Nindot kayo, no?
Pero ang atong kinabuhi, kung dili may subay sa kabubuton sa Ginoo, anugon o kawang lang ang panahon nga ni ate dinhi sa kalibutan. Tungod kay nasayod kita nga atong padulngan kalaglagan. Mao nang atong buhaton, ang atong buhaton nato ang maayong buhat samtang niya padani sa kalibutan aron makadawat kita og ganti. Unya ayaw ang kuna nga ikaw og tungod kanimo nahimo kanang posible. Tungod kay kanang mga butang nga mga igsoon, imposible kana sa tao, apan walay imposible sa Dios, busa dili gyud nato kini makuha. So ang Dios nagpakabana kung unsa ang pagtratar sa ulipon o agalon sa matag usa. Ang ulipon kinahanglan nga mutuman sa ilang agalon ug ilak kuning buhaton uban sa pagtahod o kadlok sa tibuok nilang kasing-kasing sama ngadto kang Kristo aron ang Dios mahimuot. Ang agalon kinahanglan nga ilang tahuron o trataron ang ilang ulipon uban sa pagrespeto ug undangon ang pagpanghadlok kanila kay ang Dios ang imong boss. Mao ni pahinumdum ni Pablo sa mga agalon. Ang Kristohanong ulipon ug agalon ulipon ni Kristo. Mao ni ato timanan. Ang Kristohanon nga ulipon ug agalon ulipon diha ni Kristo. Kung ikaw manager nga Kristohanon, kung ikaw trabahante nga Kristohanon, anaa gayud ang kalinaw sa inyong trabaho. Ikaw may kagawasan sa sala. Ug anaa kanini naa kay kahadlok sa Dios ug naghimo ka sa tarong ug unsa man ang buot nga mahitabo sa Dios imong kinabuhi, aduna kay kagawasan sa sala. Kagawasan sa kamatayon bisan pa kang Satanas. Ilikay ka sa Dios. Pagpuyo nga malipayon diha sa pagtrabaho tungod kay ikaw nasayod sa hari nga nagpahimuot malipayon alang kanimo ug naghatag og kalipay alang kanimo. Gawasnon ka sa pagsimba ni Hesus, pinaagi sa imong ulipon bisan unsa ang imong trabaho tungod kay si Hesus malipayong midawat sa iyang pagkaulipon alang kanimo. Kung atong tan-awon mga igsoon, ni anhi si Hesus dili hari. Ni ani si Jesus nga usa ka hari dito sa langit, usa ka gamhanan nga Dios, miani sa kalibutan tungod kay dili na madala sa iyang katawhan ang kadaghan o kabaga sa sala nga nahimo sa iyang mga katawhan. Busa siya na daog diri usa ka hari tuwa sa gingharian sa langit, nagpakatao dinhi nagpahimong ulipon alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Bisan pa man sa punto hangtod sa kababa sa kamatayon, wala balibari ni Ginoong Hesus tungod og alang kaninyo ug kanako. Busa atong makita mga igsoon nga ang gipasabot dinhi ni Pablo nga kun unsa gyud ang atong pagabuhaton, atong tan-awon nga kini atong pagahimuon aron mahimaya ang atong buhi nga Dios. Mao gina importante sa atong kinabuhi, no? Ang empleyado, ang manager o leader nga nahisakop ni Hesus mo trabaho alang kang Hesus. So hinumdumi ang trabahante mo trabaho sa Dios nun nga paagi. Number 1. Ikaduha, ang mga manager o ang nangulo o nagdumala mo himo sa pamaagi nga maluluyon. O ginumdumi usab ang ikatulo nga atong pagtulunan. Ang Dios mubayad sa madagayaong pamaagi kung ikaw naghimo o nagsubay sa iyahang kabubuton. Dili ka na mulabay sa Dios mga igsoon. Kay kasagaran sa mga katawan, ilabi na gyud og mo trabaho, dili gyud sila mahimo mo trabaho nga way makakita. Makita bitaw nato dinha sa mga trabahoon di kalsada. Ngano man gyud nga iatol man gyud og traffic ayo pag-ayo anang gamay nga buslot diha. Kay dili man makita og kadlawon sila way makakita nagtrabaho. Mao ra nay ako anang opinion ha. Ay mo apil kay mo apil mo priso. Joke ra. So ato makita mga igsoon nga kita gusto gitang daygon. Ang gusto sa Dios nga siya daygon og himayaon dili ang iyang katawhan tungod kay kita iyang mga ulipon. Ug iya usab kitang gantihan kung kita makahimo og mga maayong butang alang sa iyang kahimayaan. Natay ending thought ani panapos. Hinumdumi ninyo. Dili ang atong buluhaton ang magpakita sa kaimportante sa atong trabaho kundi ang kinaiya sa nagtrabaho o sa nagdumala. Usbon ako para masulod sa atong alimpatakan. Dili ang atong buluhaton nga atong gihimo dinhi sa kalibutan ang magpakita sa unsa kaimportante sa ato ang trabaho. Kung dili ang kinaiya sa nagtrabaho
og sa nagdumala. So dili mo matter kunon sa imong trabaho. Ang resulta sa imong trabaho, giunsa nimo pagtrabaho. Makita na ang imong kinaiya ug mohaom ka na kung unsa ang klase sa imong pagkatao. So busa mag-amping kita mga igsuon, ato gyud hinumduman. Kung kita trabahante, sa Dios nung pamaagi. Kung kita agalon, pagkamaluluyon. Hinumdumi nga ang Dios mubayad gayod sa madagayaon. Ang Ginoo dili mangutang mga igsuon. Kung unsay angay niyang ihatag kanato, iya kanang ihatag, dili kana niya pugngan, dili hawiran, kun dili iya kanang ihatag diha sa pagka madagayaon. Nakasabot mo madagayaon basig ni tando lang mo unsa na madagayaon. Kanang madagayaon kada bang paghatag sa Ginoo panalangin kada bang sobra-sobra. More than what we expect. Mao na siya ang madagayon. Madagayaon. So mao na importante kaayo nga makita di sa atong trabaho ang atong kinaiya kay mao kanay gihimo o gipanaminan sa atong mga kaigsuonan ug sa mga katawhan nga wala pa makaila sa Dios. Ug basin sa kapulihay ug madamlag nga ang imong testimonyo sa imong kinabuhi makita sa kadaghanan ug sila moduol diha ni Kristo ug modawat sa Dios nga mahimo ng personal nga manluluwas og Dios sa ilang kinabuhi. Gamita ang imong panahon sa mayong paggamit. Amen. Ampo ta mga igsuon. Lord, salamat Ginoo sa mensahe nga imong gipadangat sa matag usa. Lord, kini mao mensahe Ginoo Lord God. Alang gayud kini sa tanan. Tungod kay ikaw sa kanunay naglantaw Ginoo Lord God, imo nakita aon sa ang motibo o intensyon sa amo ang kasing-kasing. Wala ka magtan-aw sa among panagway, wala ka magtan-aw sa among mga naakumplisar, kundi ang imong gitan-aw mao ang among kasing-kasing kung unsa ang anaa nagpuyo nini. Busa man salamat Ginoo nga kami Ginoo Lord God nakadawat sa mga pagtulun-an ning kahaponon. Nga ampo kami o Dios nga imo kaming hatagan ug kahibalo Ginoo God ug tuguti nga kining mga pagtulun-an nga among nakab-ot magpabilin sa among kasing-kasing ug amo kining ma-apply sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ng Ginoong Hesus.